Mayong gabi mga igsuon. Salamat sa Ginoo nga iyatang gitagaan og kahigayunan nga makapadayon sa pagsimba niya. Aning panahon nga ni atas na kong pagsuway as a nation and even as a church. Bag-o ni nga territory ang gidalhan sa Ginoo nato. Ang coronavirus, this is new. Ang kinang atong pagsimba nga online is another new thing. Ako nga magwali on cam is totally bag-o ni siya, and actually napaka uncomfortable nako nga magbuhat ng ani. This setup is totally new. And actually more than a year ago naanay daghan nga nag-request nga ibutang unta online ang atuang sermon sa Pardo. Pero wa na ko gipanumbaling ang request tungod kay I cannot imagine myself preaching on cam. But since ang present situation nagdemand, so I have to do this, and I trust na masupply ang Ginoo sa iyang grasya aron mabuhat ni mga butanga. Now, mauna ni ang ato ang set up sa ato ang pagsimba while dili pa mahuman ang COVID-19 crisis ug dili pa ma-lift ang quarantine. We will worship the Lord together via online. Now, every Sunday, as God wills, natay duha ka online nga worship services. Ang una nato nga worship service will be done 9 a.m. and it will be done bilingual, English and Cebuano. And the other worship service, online worship service, will be done in Cebuano, straight Cebuano, at 5:30 p.m. Now, ato ning buhaton in the same way sa atong pagbuhat sa ato ang on-site nga worship gathering. So this means nga naa gihapon tay praise and worship, magsugod gihapon ang ato ang online worship service with a time for praise and worship, manganta tag mga alawiton diha sa Ginoo. So those of you na mo join sa ato ang online worship service sa buntag, magsugod ta sa atong praise and worship alas 9 sa buntag. And those of you who will be joining our afternoon service, magsugod ang atong praise and worship 5:30 sa hapon. By the way, pasalamat sa Ginoo sa ato ang worship team na willing kayo ang ilang kasing-kasing na mo serve sa Ginoo through serving us in this trying time. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi sa ato ang praise and worship team. Now, after the praise and worship, it will be followed by the preaching of the word. And then, after the preaching of the word, we will have our final song. Now, here's a few suggestion para ninyo na mo join ani. Akong suggestion is i-gather ninyo ang inyong family together sa sakto nga oras. Ang sa buntag alas 9, ang sa hapon 5:30 p.m. And kindly take note of this. Please, ayaw i-treat ni nga time casually. Now, do it in an attitude of worship. Kanang gusto kitang mangita sa nahong sa Ginoo, gusto tang makigtagbo sa Ginoo sa atong tiningob nga pagsimba kauban sa mga katawhan online. There's another thing, while naamo sa inyong mga panimalay, joining our online worship, kindly please guard yourselves from any distraction. Kung naata sa itong balay, I think prunta sa distraction, medyo lower ang ato ang defenses against distraction. But this is the time na we have to fight for our personal worship sa Ginoo. I mean, our worship time sa Ginoo during Sundays. So, by all means, do not allow any distraction. Now, set this time aside
like you did when you are in our on-site worship service. So ang attitude sa itong mga kasing-kasing pagbuhat ani dapat parehas na gihapon sa dihang naata sa ato ang worship service. Now, if you have any suggestions or you may feel na kay ika-contribute something para ma-enhance ang ato ang online worship service, please feel free na mo message na mo nako personally sa ato ang group chat sa Living Word Pardo family. Okay? Or also you can call me or text me if you have my number. Now, I am personally soliciting your prayers for our online live worship service. Maghangyo ko ninyo nga inyo ning i-mention sa inyong mga pag-ampo, inyo ning hinumduman sa inyong mga pag-ampo. So, with all this, mga igsuon, kita-kita taugma sa ato ang online service. Palihog iambo ko ninyo. Again, as I mentioned, this is a new avenue nako. Di gyud ta ko ganahan aning set up nga magwali on cam kay ma-conscious ko. Dili ko anad, but again, wa man tayo laing mabuhat. So akong gipangayo ang inyong paghinumdum nako sa mga pag-ampo in this concern. That's all for this time, and salamat sa Ginoo. God bless inyong tanan. Praise the Lord.